Hi guys, maayong hapon kanatong tanan. Welcome back sa itong YouTube channel and daghang salamat sa mga nag-subscribe sa itong YouTube channel. Pasensya na kayo mo nga ang ato ang edit sa itong video pinubre pa kayo mga kabisdak tugod kay apiki patag kahimanan. Kana kung kuya garon si Kuya Nole. Balik mi sa panampalay guys. Atong content karon unsaon pagpangitag sudan dito sa Kabukiran sa Barangay Panampalay, Roas, Zamboanga del Norte. Atong atangan guys. Guys, kuno may kajot guys kay medyo na nabuslot ang amo. Kita niya nang nukos guys nga nagtipundo guys. Nabusbos ang mga silupin guys. Guys, hapit na gabi guys. Nihapit na dire kay nahimasa mi dire guys. Ayan. Naay tawagan nito eh. Naay tubod. Guys, maayong gabi naabot kami sa balay ni Uncle Ernesto Manday. Iandam na niya ang kahimanan guys. Pagkita mo kahimanan. Karakol. Karoon na. Kuya Nole, andam na guys Kuya Nole. Managat may diri sa suba. Bay, andam to sakayan bay. Oh. Ay magbuksay Ay, ako. magtagalog dito para magasabot ang para hintay mahirapan sa kalisod. Magtagalog tayo. Sa mga Tagalog dyan, paki-subscribe sa ating YouTube channel. At ang gagawin namin ngayon ay managat kami sa suba. Okay. Taod-taod guys. Abante mi taod-taod. Balik na mi taod-taod. Guys, karon padulong namin sa suba. Mangita nami og sulunon managat na ta sa suba guys. Guys, muna mo ang kuha karon guys. Hingalan na siya og dampawang. Mga pa niya mo ang kuha karon. Time check. Okay, oras. Kuan bay, oras na para mahalin mo ako. Alas 10:19. Alas 10:19. Nakakuha mi og dampawang. Guys, nagibig sa suba karon guys. Nangiwag nami og gitawag og mga dampawag kung sa makita guys. So guys, nakuha mi og palitan. Wala pa kita. Tadi ko nabiyok. Guys, nagkaroon ng emergency. Naputol ang amo ang hinagiban. Ay. Guys, iko may ulang guys. Sulod. Yes, yung payang iko. Wow. Guys, may ulang guys. Yan. Tinek. Saan siya? Oo, sorry. Lah. Kabuhi pa gid hapit. Puno. Una siya gitawag og Unsa ni mang? Takpakan. Sa glapunan. Takpakan. Ano siya guys? Glapunan raw. Mataw abo mamaksi ra ba? Glapunan. Kumuta. Guys, dahil na kami aning nakuha guys. Kitawag ani? Ulang. It's a shrimps. Yeah. For the second time, shrimps. Ay, magpapaka ko na be. Hindi paaka ko. Ayan, saan eh? Paitan din eh. Kaya nga. And guys, nakuha mi og eelfish. This is eelfish. Ayan. Guys, nakauli na mi guys. Perting tugnawa kay basa kay mi. Okay, ako lang nisto. Hop. Na, amo ang leader sa mananagat sa suba. Kenol, gira? Karon na may pakita ang amo ang kuha karon guys. Ito pa na. Kana. Aswata daw. Ay, grabe. Power kayo.
Mulo raw, atubang. Oras bay, oras bay. Time check, it's 1. Ah, 1:55.